atong takna. Ug sa atong programa sa Saksi sa Katilingban, atong guest karon usa sa mga mayors nga nagmaisog, nga may barug o may padayag sa iyang mga observations. Maunganing salmot usab siya sa atong krusada. Gikan sa lungsod sa Getafe, gikalipay nato nga kaoban nato si Mayor Casey Camacho. Mayor Casey Camacho, maayong buntag kanimo, Mayor. Maayong buntag. Ito ni Andel Lagunay. Huwag maayong buntag sa atong mga tigpaminaw. Mayor, sa dili pa ta mo delve nga to sa imong mga nasaksihan, ato isang pangumustahon ang dagan sa imong pangumpanya dinha sa lungsod sa Getafe. Ito ni maayong buntag pagbalik, no? Okay kayo ang atong dagan sa kampanya din sa lungsod sa Getafe. Gani atong Abril 18, Lunes, nagpagayon kita o sa ka-proclamation rally. Dipambungan yun sa atong umabot ko gobernador sa Bohol nga si Aris Omitado o sa team Abante Bohol. Diha din sila, salmot po sa atong proclamation rally niya. Purya buyag, pitigit kadagan sa tao nga itambong sa atong proclamation rally. Itabat o 4,500 katao ang itambong sa atong proclamation rally. Mm-hmm. Ernie. Dako na kaina nga crowd, no? Unya. Oo. Agi ka information sa atong mga tigilungsod sa Getafe. Kinsa ba ang kauban nimo sa imong lineup ticket? Ako karon at Ernie, mahuman ako sa konterme, no? Magpapili na ko karon isip busy mayor sa atong lungsod sa Getafe. Mm-hmm. Unya, ang atong lansal ug mayor, ang atong former mayor nga ako po nga igsuon nga si Tari Camacho o tatay upat sa incumbent nga municipal councilor o naay bago nga napapili na municipal councilor. I see. Ang mga ngalan sa atong mga konsihal? Ramel Botero, Mario Manilla, Pilipi Tugoy, atong Vice Mayor, karon niya karon nagpapili na pod og kontihan Vice Mayor Editor Rimutsa, John Trabero, Dayaw Lugod, Mali Niyak, Tony. Salamat Mayor Casey sa imong pag-mention sa ilang mga ngalan. Unya, mangutan ako, ang Getafe, usa sa mga lungsod nga grabe nga naigo sa bagyo nga Odette. Kumusta ba ang extent sa damage sa imong lungsod niyatong panahon na? Yes, no, Dr. Nino, ang lungsod sa Getafe, usa gid mga grabe nga damage sa nga lungsod. Sa atong mga tabang sa lungsod, diha-diha magdidayon, mga tabang nato sa katawhan. Ug magpasalamaton pud ko nga daghan pud nga mga private organization, mga non-government organization, mga private individual nga ningtabang gyud sa pagpahigayon og mga tabang para sa katawhan sa lungsod sa Getafe. Magpasalamaton ang LGU Getafe sa mga tabang nga ipaabot ning mga tawhanan. Kumusta pud ang tabang nga gikan sa provincial government? As of recorded, attorney, nga ilag yung nga gidawat sa atong municipal social welfare development. Sa Navy Mills, sa Isintos ka, pamilya sa lungsod sa Getafe, wala gid matagayid nila tanan, attorney. Mm-hmm. Gamay ra ang niabot sa lungsod sa Getafe. Gamay lang. Oo nga, gihatag sa local government. Provincial government nga gidawat yun nga gireceive sa atong municipal social welfare officer. Wako kahibaw sa mga tabang ilang gitunol dito sa among katbang sa politika kay sige man po sila release sa ilang sa relief good sa province. Kanyang mga tawa na wala yung posisyon diya. Sa gobyerno niya, wah, may kasabot lagi. Huwag nga nun eh. So, naay na ayuda nga imbes diha unta sa lungsod mismo sa munisipyo,
dito sa imong kaatbang sa politika ang gipaagi ang pagpa-release o pag-distribute. Yes, attorney, nga naiuban nga wa magka wa magkadimao ang ilang ilang pag-release ba kay naamog sistema tangalisunod sa lungsod nga ang atong inmate officer mao gyud nag-release ta tanan nga release. Yes, kana siyang observation kanang kanunay that's also a common observation sa uban nga mga mayors kanang inana nga paagi. Now, kumusta naman karon mayor ang recovery sa imong lungsod human kinta nga nangabot na ning mga ayuda di lang sa gobyerno kundi sa mga private individuals. How is the recovery sa lungsod sa Getafe karon? Hinahinay tag bangon at turnin no, pagto say nga, so good pamanggod sa tuig, ang atong pundo, litado pag yun. Kung nga, naapoy, kumilik bang, nga, kay bawag ng bitantanan, nga, restricted, restricted dita, nga, upay gayon, og mga tabang, unta, marilit na unta, nga, mga pundo para pagpabarog sa mga damages, nga, apektado man ta karon tungod sa kumilikban mao nang hinahina lang puhon-puhon mawa ang kumilikban maka sugod na kita og pabarog sa mga naguwa nga mga infrastruktura. Kumusta sa barangay attorney sayad puta nga gamay ra gyud ilang pundo mao nang maglisod gyud ang mga barangay o ang mga barangay official sa pagpabarog sa mga damages sa ilang matagbarangay. So, ending naman di ay ang imong termino karon, Mayor Casey Camacho. Yes, attorney. Unsa ang imong mga plano, visions nga maopoy sundon unya sa imong successor nga si imong igsuon, si Mayor Carey? I hope, attorney, kaang akong mga programa, and I know nga iya maging ipadayon pupuhon buligan ta sa Ginoo nga among grupo gyapon ang madaugon unta ang atong lungsod sa Getafe ang proud to say nga nahuman naman gyud unta natog pabarog ang tanang covered court sa Corambos. A 100% nahuman nga mga covered court Corambos gina sa atong umabot gobernador Arez nga iya may congressman diri sa atong distrito nagtinabangay gyud duha pagpabarog sa tanang covered court dinhi sa lungsod sa Getafe unta puhon kay nangaguba lagi sa bagyo nga tumba puhon mapabarog kana para gyud nga labi na gyud dito sa kaislahan kay importante na gyud nila dito ang kining project kining covered court kay usama po na sa mga rin collector good nga butang para makagabir sila mga tubig mura magunig multi-purpose building para nila attorney ang mga covered court kay naaman ilang ang iapilan o rin collector niya kabata sa isla lisod yun kayo ang tubig. Yes. So, Mayor Carey... Sige, padayon, Mayor Carey. Mayor Casey, padayon. Naghan pa mga programa, attorney na, nga di gayo na ito, dito sa lungsod kay we know nga ang lungsod sa Getafe, usagid sa mga lungsod karon nga aspas at progresibo kayo ang development kay kami usamang good ni sa mga entry point sa Bohol, kami ikatulo na mi sa Bohol, na pinakadaghan nga pasahero nga moagi, in and out, doon sa probinsya sa Bohol. Maunang yes, makita po na to, nga ang mga karang lungsod nga, na ang mga pantalan nga dagko, maumag-progresibo yun na lungsod. Maunang kami, amuginig diridi ang among lungsod, para puhon-puhon, maatong parapun-pun sa itong mga katawan nga murao andam na sila nga muda ko ang atong lungsod
angon. Mm. Bitaw, namatikda na to na, no? Nga nagka-busy o nagka-progressive gyud ang lungsod sa Getafe? Yes, niya, yes. Niini nga nabili na to, nga pipila na lang kami no to, Mayor. Unsay imong mensahe alang sa mga katawhan sa Getafe? Akong mga tansunang katawhan sa lungsod sa Getafe, sayod yun mo nga ang inyong mayor, kanunay yung tinuray yun ang pagpangalagad, matinadaanon o huwag pili nga nga pagdala sa atong lungsod, nga punta nga tagaan po tayo magmang grasya sa atong patron, Señor Santo Niño, nga umekay ta sa mga kadaot nga gidulot sa atong panahon, atong tagaan pagmayong panglawas, o ang Team Abanti Bohol o Team Agak, ani agayod mupaluyo nga para sa kausbawan sa katawhan din ka lang sa Getafe. Daghang salamat, Atty. Daghang salamat, usab, Mayor Casey Camacho, sa imong pagkiguban ka na to, nining buntaga. Mga higala, mao ka to si Mayor Casey Camacho sa lungsod sa Getafe. O iyang nga gibatbat o gisaysay ang iyang mga nasaksihan o obserbasyon sa mga nanghitabo silang lungsod, tali usab how the provincial government provided the relief goods kung diin gipaagi. Mga higala, earlier nadungog nato ang roadmap and development agenda ni Congressman Aris Aumentado. Klaro ang iyang panglantaw alang sa atong lalawigan. Iyag yung gitagaag emphasis o giila ang duha ka pillars of progress nga gikinahanglan sa atong probinsya, ang suga o ang tubig. Pinig yung problema sa suga, sa kuryente, dugay na gidni nga tunok sa atong kiliran. Each time nga naay bagyo, naay kalamidad, ang atong connection dito sa Leyte, mapalgan gayod. Mauna nga, naay mga development, kalabot ni ini, nga naay matukod. Pero dili lungan sa pagtutok, hangtod nga ma-operationalize na gayod ang land-based power plant dinhi sa atong lalawigan. Mao nga gitagaan kana og dakong pagtagad ni Congressman Aris Aumentado. O ang ikaduha, nga haligi alang sa kalambuan, mao ang tubig, water, alang sa mga kalungsuran, alang sa mga kaislahan, sa mga lagyong barangay. Daghang tubig ang Bohol. Wa lang mamaayo pag-distribute. Pag-abot na to karong buntaga, gisugat kita o kopya sa usa ka sulat. Sulat sa atong gobernador ngadto sa Regional Election Officer ni Attorney Dennis Ausan. Mura kini og usa ka complaint sa atong programa. And he is requesting the right to reply under Section 17 sa COMELEC Resolution 10730. Giingon sa atong gobernador nga naay nahisgutan nato nga mga issue ning atong tulumanon saksi sa katilingban uban ni Mayor Leon Kalipusan nga gusto niyang pagatubagon. Naapoy similar nga complaint ni ini sa ubang mga programa. Dili pa siguro igo ang mga programs sa Kapitolyo alang sa pagtubag ni ini mao nga gusto nga ani mismo sa atong programa siya motubag. And we will welcome that. Atong hulaton ang tubag o ang order gikan sa Commission on Election. After all, this is a free exchange of ideas para mas more meaningful ang atong pagsabot sa mga issues. Bueno mga higala, ning abot na food kita sa tumoy sa atong tulumanon. Sa gihapon, kini si Attorney Handel Lagunay, nagpasalamat sa inyong pagiguban. Mayong buntag, hangtod ugma.
Saksi sa Katilingban. Tulumanon sa radyo nga magtukis sa mga matuod nga panghitabo hangtod ugma dinhi sa maong istasyon. Saksi sa Katilingban. Dinhi sibya usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga magsisibya. Ialamang sa mga nagdumala ning tulumanon og walay labot ang tagdumala og mga kawani ning maong istasyon. Way palinay, DYRD kanunay. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang babae.